Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon ug Happy New Year, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Sa dili pa ta mupadayon, tuguti ko sa paghatag ug pahinungod sa usa ka matinud-anon nga pastor ug magwalali sa pulong sa Ginoo nga mipauli na ngadto sa presensya sa atong Dios niadtong December 24, 2017. Si Pastor Tony Fabrega mao ang akong mentor sulod sa dugayng panahon sa una sa First United Methodist Church sa Iligan City. Ug siya ang gigamit sa Ginoo og dako sa paggiya kanako niadtong nagsugod pa ko sa ministeryo sa pagwali sa pulong sa Ginoo. A major part of the minister that I am today is the fruit of Pastor Tony's faithful mentoring, and he is now in a much better place with the Lord. Our Savior took him at a good old age of 74. I praise God for the life of the late Pastor Antonio Fabrega. Ang teksto sa atong pagtuoning takna sa kahaponon anaa sa Roma Kapitulo 3, versikulo 24. Ang atong mensahe karon sumpay sa mensahe nato ni adtong miaging Sabado. Romans chapter 3 verse 24. Ang giingon diri, nga iyang libre nga gipakamatarong tungod sa iyang grasya pinaagi sa pagtubos nga anaa kang Kristo Jesus, or sa English, being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus. Romans chapter 3 verse 24. Nakita nato sa atong teksto ni adtong miaging semana, una sa tanan, ang paglukat ni Kristo Jesus. This is the doctrine of redemption. Ang mga makasasala gilukat ni Jesus pinaagi sa iyang balaang dugo, redeemed by the blood of Jesus. Ikaduha, ang paghimong matarong or giisip kita nga matarong atubangan sa Ginoo. Ang mga makasasala gihimong matarong nga bunga sa maong paglukat, or the doctrine of justification by faith. Ug ikatulo, ug mao kini ang atong pagabatbato ning takna sa kahaponon, ang pamaagi sa paghatag niini nga paghimong matarong, or pamaagi sa paghatag niini nga justification, kining giingon sa atong teksto nga being justified freely by His grace, freely or libre pinaagi sa iyang grasya. Kung ikaw higala nangandoy niining dakong gasa sa pagpakamatarong o pagdeklarar nga walay sala atubangan sa Ginoo, gipangandoy nimo ang labing insakto tungod kay daghang mga tawo diri sa kalibutan nga nagaduol sa Ginoo alang lamang sa katagbuan sa ilang mga panginahanglanon niining kinabuhia. But I can imagine some friends who are sincerely questioning, Pastor, posible ba nga isipon akong matarong atubangan sa Ginoo? Wala na'y makatupong sa akong pagkadautan. Palahubog ako sa daghan ng mga katuigan karon, kawatan ako,
hingabit ako, himabayi ako, bakakon ako. Kaya pa kaha akong pasayloon sa Ginoo, pagaisipon nga matarong sa iyang atubangan? Willing ba kaha si Kristo nga angkunon ang akong itom nga mga kasalanan ug ihatag niya kanako ang labing puti niyang pagkamatarong? Well, ang tubag, dakong oo higala, kung ikaw nangandoy niini. Kung gihimo ka sa Ginoo nga willing, kung gihatagan ka sa Ginoo og pagtinguha niini, kung imong isugid ang imong mga sala, andam ang Ginoo nga dawaton ang imong hugaw nga trapo, ug ihatag niya kanimo ang iyang pagkamatarong aron maimuha hangtod sa kahangturan. Well, mautana ka, pero unsaon man nga maangkon ko kini? Kinahanglan ba nga mahimo kong buutan sa daghang mga katuigan ug dayon maangkon ko kini? Paminawa higala. Ang giingon sa teksto, libre, freely by His grace. Libre pinaagi sa iyang grasya. Libre gumikan kay walay makapresyo niini nga grasya. Pinaagi sa iyang grasya tungod kay dili kini pinaagi sa atong mga katakos. Pero pastor, dugay na akong nagampo ug wala ako nagatuo nga pasayloon ako sa Ginoo. Gawas na lang tingali kung mubuhat ako og usa ka butang nga magpahimo kanakong takos alang niini. Well, sultihan ko ikaw higala, kung imong ipresentar ang imong katakos, dili gayud ikaw makadawat niining maong panalangin sa kapasayloan ug paghimong matarong atubangan sa Ginoo. Ang Ginoo nagahatag sa iyang gasa sa libre nga pamaagi. Kung magdala ikaw og pambayad niini, iya kining ibalibag sa imong dagway ug dili kagayod paghahatagan niya sa gasa sa kapasayloan ug paghimong matarong sa iyang atubangan. God gives away His justification freely, and if you bring anything to pay for it, He will throw it in your face and will not give His justification to you. He gives it away freely. Adunay usa ka tiguang nga magwalali nga ang pangalan si Rowland Hill. Usa ka adlaw nagwali siya sa usa ka tabuan dito sa Tabo. Nakamatikod siya nga ang mga tawo nagpa-auction sa ilang mga baligya. Kining auction mga kahigalaan, mura ni siya og bidding nga maglumbaay ang mga tawo og bungat og taas nga presyo aron adto kanila ibaligya ang gibaligya nga nindot nga butang. Mao nga misinggit si Rowland Hill sa kusog nga tingog, magpa-auction pud ko bino og gatas pero walay bayad ug walay kantidad. Mga higala, naningkamot mo og apas sa ilang presyo, misinggit si Rowland Hill, naningkamot mo og apas sa ilang presyo, nagpataasay mo og presyo. Ako usab naningkamot nga agdahon mo sa akong gitanyag nga libre ug walay bayad. Ingon usab niini ang sa mga katawhan. Kung magwali ako kaninyo og justification pinaagi sa mahal kaayo nga kantidad, kinsa man ang dili maningkamot sa pagpalit niini. Kung magwali ako kaninyo og justification pinaagi sa paglakaw og usa ka gatos ka kilometro, dili ba maningkamot ikaw sa paglakaw niini nga distansya? Kung magwali ko og justification pinaagi sa pagpenitensya ug pagpaanto sa imong kaugalingon, magpalansang ka sa krus panahon sa Biyernes Santo, jutay ra tingali ang dili mubuhat niini. Apan kung magwali ako og justification o paghimong matarong atubangan sa Ginoo nga libre, ang mga tao mo balibad niini. Ug moingon sila unsa? Libre gayod, walay bayad. Wala ko'y buhaton bisan og gamay. Yes sir. Maangkon nimo kini sa walay bayad or else dili ka makaangkon niini. Libre kini ug mangutana pa gayud ikaw. Pero dili ba ako makaduol kang Kristo ug mo claim sa iyang kaluoy ug moingon, Ginoo, himua akong matarong tungod kay dili man pud ko tanto nga dautan susama sa uban? Dili gayud kana mahimo higala. Tungod kay ang kaluwasan pinaagi lamang sa iyang grasya. Pero dili ba gayud ako makalaom niini tungod kay nagasimba man ako kaduha sa usa ka adlaw? Dili gayud higala. Pinaagi lamang kini sa iyang grasya. Pero dili ba ako makasaad kaniya nga magbinuutan na ako ug tuliro na ako ang akong kaugalingon? Dili gihapon higala. Pinaagi lamang kini sa iyang grasya. Giinsulto nimo ang Ginoo kun imong dad-on ang imong mini nga sinsilyo aron ibayad sa iyang dakong gasa. O mga kaigsuunan,
Grabe kaayo kaubos ang pagtanaw sa mga tao sa bili sa ebanghelyo ni Kristo kung naghunahuna sila nga ila kining mabayaran. Dili gayud intawon dawaton sa Ginoo ang imong gitay-an nga mga kwarta aron paliton ang gasa sa langit. Adunay istorya sa usa ka dato nga tawo nga himalatyon. Katong tawhana nagtuo nga pwede siyang makapalit og luna sa langit pinaagi sa pagpatukod og mga orphanage o balay para sa mga batang ilo ug walay ginikanan. Sa dihang naglisod na siya og ginhawa, adunay usa ka Kristohanon nga miduaw kaniya og nangutana, "Pila pa ka kwarta ang imong ibilin sa imong pagpanaw?" Ang gitubag sa maong tawo, 3 milyones. Tubag sa dato nga himalatyon. Ug mitubag ang Kristohanon, dili na kaigo bisan sa pagpalit sa usa ka tumbanan sa imong tiil sa langit. Tungod kay ang mga kalsada dito puro man mga bulawan. Mao nga unsa may bili sa imong kabtangan. Wala ra nay kantidad didto. Mga higala, dili nato mapalit ang langit sa kwarta ug dili pud nato mapalit ang langit sa atong maayong mga buhat o mga pangadji o pag-ampo o sa bisan unsa niining kalibutana. Apan unsaon man nato pag-angkon ang langit? Maangko nato kini pinaagi lamang sa pagpangayo niini. Kung nasayra nato ang atong kaugalingon, ingon nga mga makasasala ug atong pangayoon ang kaluwasan gikan kang Kristo, ihatag niya kini kanato. Nasayod ka ba higala nga gikinahanglan nimo si Kristo? Tawag kaniya ug siya muluwas kanimo. Kung kinsa ang buot, mamahimo siyang muduol ug muinom sa tubig nga naghatag og kinabuhing dayon sa libre. Apan kun mutapot paghihapon ikaw sa imong kaugalingong pangaghap ug moingon, dili, bubuhat paghihapon ko og daghang mga maayong butang ug dayon mutuo ko kang Kristo. Higala, maalaot gayud ikaw kung magpabilin ka niya ng maong ilusyon. Hugot ko ikaw nga gipasidanan, dili gayud ikaw maluwas pinaagi ni ana. Ug mutubag ikaw, well, dili na bagyod ta mubuhat og maayong mga buhat? Of course, yes. Pero ayaw saligi ang imong mga maayong buhat. Saligi lamang gayud si Kristo alang sa imong kaluwasan. Ug human nga madawat nimo ang kaluwasan, ipakita ang imong maayong buhat isip bunga sa imong kaluwasan. Adunay kauban ako nga maestro nga akong gi-explainan sa buot ipasabot sa nahasulat sa Isaias 64 versikulo 6 nga nagaingon nga ang atong maayong mga buhat sama ra sa hugaw nga trapo at tubangan sa Ginoo. Ug ako pod nga gipasabot kaniya nga sa pinulungang Hebreyo sa Biblia, ang meaning sa trapo pasadora o dinug-an nga panapton sa mga babayi kay wala pa may mga modest ug whisper ug new text sa una, napkin, panapton pa ang gamiton sa mga babayi alang sa ilang binulan nga bisita. So kun unsa kahugaw ang dinug-an nga panapton, ingon pod niya na kahugaw ang atong mga maayong buhat at tubangan sa Ginoo. Ug nakuratan ko sa iyang konklusyon mga kahigalaan tungod kay imbis nga makita niya nga imposible niyang maluwas ang iyang kaugalingon pinaagi sa iyang maayong buhat ug nga si Jesus lamang ang makaluwas kaniya, baliktad man hinuon ang iyang konklusyon. Paminawa ang iyang gitubag kanako. Ang giingon niya, kung dinug ang panapton ra di ay ang atong maayong buhat at tubangan sa Ginoo, unsa na lang kaha ang daotang buhat? Kung ang maayong buhat dinug ang panapton raman gani, samot na ang daotang buhat. Mao nga gikinahanglan akong mag-double time og buhat og maayo aron dili ko mosamot og kahugaw at tubangan sa Ginoo. Ug si Pastor Jeremias nakuratan kaayo sa iyang tubag. Sige higala, kamo nga naminaw karon sa kahanginan. Pagtigom og napkin nga nalukop og regla, padaghana. Unsa man, makalaom ka nga kun mudaghan ang panapton nga dinugan nga imong tinigom, makaproduce ka og limpyo nga panapton. Mao nay but pasabot sa akong kauban nga maestro na pasadora or dinugan plus dinugan mag double time siya, naglaom siya nga ang resulta niini limpyo nga panapton. Ang giingon sa akong kauban nga maestro, kung pasadora di ay ang akong maayong buhat at tubangan sa Ginoo, unsa na lang kaha ang daotang buhat? Kung ang maayong buhat pasadora raman gani,
Samot na ang daotang buhat, mao nga gikinahanglan akong mag double time og buhat og maayo aron dili ko mosamot og kahugaw tubangan sa Ginoo. So ang iyang buti pasabot, daghanon niya kaayo ang dinugang panapton sa pamasin nga makaproduce kini og limpyo nga panapton. Higala bisag batang gamay makakonclude nga dinugan plus dinugan plus dinugan plus dinugan equals daghang dinugan. Pero higala, kung dili ablihan sa Ginoo ang imong mga mata, magpabilin gayud ikaw ang butas sa kamatuoran ug dili gayud nimo makita ang pagkalibre sa grasya sa Ginoo alang sa kaluwasan. Ang pinakanindot nga sapot sa atong kalag, trapura tubangan sa Ginoo. Our good works are just filthy rags in the sight of God. Apan ang usa ka makasasala nga moduol kang Kristo sa iyang pagkasiya, nga walay ikapresentar atubangan sa Ginoo kundi ang iyang mga sala lamang, mao ang pagaluwason ni Kristo. Pero nga nangatarungan ang akong ka-boardmate sa college sa pagingon, dili oy, tuliron sa nako ang akong kaugalingon adisir ko moduol kang Kristo. Aron iya kong dawaton. Ako sang tarungon ang akong kaugalingon. Oh, higala, dili gayud nimo malimpyuhan ang imong kaugalingon. Unsa may imong ilimpyo? Dinugang panapton sa imong maayong buhat? Mamatay na lang ka og nilimpyo sa imong kaugalingon, dili gayud makuhaan bisag jutayng buling ang hugaw sa imong kalag. Come to Jesus Christ just as you are. You have nothing to boast before God. Adunay alawiton nga nagingon, nothing in my hands I bring, simply to thy cross I cling. Well, insakto gayud. We don't have any merit to show before God. We can only be accepted by God on the merit of the blood of Jesus Christ and His perfect righteousness. Now, I do not say this to encourage any man to continue in sin. No. Kung magpadayon ka sa imong sala, dili ka makaduol kang Kristo, tungod kay pugngan man ka sa imong sala aron dili ka makaduol kang Kristo. Pero timani higala, dili ang imong paghinulsol ug pagbiya sa kasalanan ang makaluwas kanimo. Si Kristo lamang ang makaluwas kanimo. Si Kristo ug si Kristo lamang. Pero nasayod ako nga daghan sa mga katawhan ang maningkamot gihapon sa pagtukod sa ilang kaugalingong tore sa Babel aron makabot nila ang langit. Daghan ang magtukod og tore sa seremonyas, sa infant baptism, sa pagpangalawat ug uban pa. Mga tarungan, makasulod ko sa langit oy. Dili ba nagsaulog ko og Biyernes Santo ug Pasko? Mas maayo rapud ko kaysa uban oy. Dili ba kugihan ko mosimba og mga G? Ang uban mo ingon pod, layo ra na sa imong gipanghinambog. Ang ako ang mas maayo, nagtuon ko sa Biblia. Nagtuon ko sa insaktong doktrina, so okay ang akong kahimtang atubangan sa Ginoo. Igsuon sipyat ka. Remember, the devils also believe in God and tremble, and yet they are destined to be damned in hell. Ug adunay moingon, so libre di ay na. Uy, nindot na. Mutuo lang ko kang Kristo ug magkinabuhi sumala sa akong gusto. Higala, imposible ka na. Tungod kay kung nagtuo ka kang Kristo, dili siya mutugot nga magkinabuhi ka sumala sa kagustuhan sa imong unod. Pinaagi sa iyang espiritu ang Dios mulihok sa imong kinasuluran aron maningkamot ikaw sa pagpatay sa mga kaulag ug mga gikahiligan sa imong unod. Kung ang Dios maghatag kanimo og grasya aron ka makahimo sa pagtuo kaniya, muhatag usab siya og grasya aron ka makahimo sa pagkinabuhing balaan human ka mituo kaniya. Dili ka makahimo sa pagtuo kang Kristo gawas kung isalikway nimo ang tanang sala ug mo desider nga moalagad kaniya sa tibuok nimong kasing-kasing. Ma-imagine ako nga adunay moingon, kana ra ba gayud ang bugtong pultahan alang sa kaluwasan? Pwede ba ako makasulod unsaon man? Well, tuguti ko nga ako kining ipasabot. Ang giingon ni Pablo sa 1 Timothy chapter 1 verse 15, ang giingon diri, tinuod nga angay dawaton ug tuuhan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala ug ako ang labing dautan kanila. Unsa ra may gikinahanglan nimong buhaton higala? Wala nay lain kundili ang mutuo niining maong kamatuoran ug musalig kang Kristo.
Dili gayud ikaw mapakyas kung mao ka na ang unod sa imong pagtuo. Tuguti ko nga mohatag kanimo niini nga ilustrasyon. Ang pagtuo mura og susama niini. Adunay istorya sa usa ka kapitan sa barko nga adunay anak nga bayong-bayong nga mahilig mudagandagan ug mukatkat sa mga poste sa barko. Usa ka higayon, iyang gigukod ang unggoy nga binuhi sa usa ka seaman nga kauban sa iyang amahan. Ang unggoy mikatkat didto sa pinakatumoy nga poste sa barko hangtod nga nakakatkat siya sa kining gitawag og main track. Karon mga kahigalaan, ang main track kung wala pa kamo masayod, mura kini siya og dako nga lingin nga lamisa, round table nga gibutang sa tumoy sa poste. So adunay habog nga poste sa tumoy didto, murag dunay lingin nga lamisa, round table nga dako kaayo. Mao nga human nga makasaka ang bata didto sa main track, katong mura og dako nga round table ibabaw sa poste, luwag-luwag ang lugar sa iyang kalihukan didto sa ibabaw sa main track. Ang problema, dili na siya makakanaog pabalik sa poste. Kay iyang tiil ug mga bukton ug bagtak mugbo pa man, dili makakabuot sa poste ang pareho niyang mga kamot ug mga tiil. Hinaot ka ma-imagine ninyo, nakasaka siya didto sa main track pero dili na siya kabalik. Nalisang og maayo ang iyang tatay nga kapitan sa barko pagkakita niya sa kahimtang sa iyang anak nga gabitay nasa kilid sa main track. Gahawoy na kaayo ang mga bukton ug kamot sa iyang anak, pero ang iyang tiil dili gayud makaabot sa poste kay mubo pa man ang iyang mga bagtak. Unsa man kahibuhaton sa iyang tatay nga sa dili madugay mahulog man gayud ang iyang anak ug madugmok sa salog sa barko ug sigurado gayud nga mamatay. Gabitay siya sa main track sa tibuok niyang kusog, pero sulod sa dutayng panahon mahulog gayud siya sa deck sa barko ug mamatay gayud. Mikuha og trumpa ang iyang tatay ug misinggit sa iyang anak, "Dong, pagtakilid sa barko ambak dayon sa dagat." Mga kahigalaan, sa pagkatinuod ang pag-ambak sa dagat maora gayud ang bugtong pamaagi nga masalbar ang bata. Kung mahulog siya sa dagat, pwede ra siya dayon nga i-rescue. Pero kung mahulog siya sa salog sa barko, dili na siya masalbar pa. Ug ang bata mitanaw sa dagat, habog kaayo siya ug layo kaayo ang dagat sa iyang pamati tungod kay tuaman siya didto sa tumoy sa main track. Nahadlok siyang moambak sa dagat, lawom kaayo og kusog ang balod. Unsaon man niya sa pag-ambak? Mao nga naningkamot na lang siya sa pagbitay sa iyang mga kamot sa bukton sa main track sa tibuok niyang kusog. Bisan pa og sa walay pagduda, mahulog ra gayud siya og mamatay. Ang gibuhat sa iyang amahan, mihulbot og pistola og gition niya kini sa iyang anak, kumingon, "Dong, kung dili ka moambak sa dagat pagtakilid sa barko ug utro, ako jud kang pusilon. Ako jud pusilon ang imong kamot." Nasayod ang bata nga motinuod gyud ang iyang tatay sa iyang gipamulong. Mao nga sa pagtakilid sa barko, napugos ang bata og ambak sa dagat ug diha-diha dayon girescue siya sa mga kauban nga trabahante sa barko ug gipasakay usab sa barko. Mga kahigalaan, kita usab susama ni adtong maong bata. Anaa kita sa kahimtang nga peligro kaayo ug imposible gayud nga makaikyas kita niini. Ang nakaapan lang, aduna kitay mga maayong buhat nga atong gisaligan. Susama sa main track ug ato kining gigunitan pag-ayo, naningkamot kita sa pagbitay sa main track sa atong mga maayong buhat ug nagdumili sa pag-ambak sa dagat sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Nasayod si Kristo nga gawas kun atong buhian ang pagsalig sa main track sa atong maayong binuhatan, madugmok gayud kita tungod kay kanang maong lata nga pagsalig mao ang makapaalaot kanato. Mao nga si Kristo nagaingon, "Makasasala, undangi na og salig ang imong kaugalingon, ug ambak na sa dagat sa akong gugma, grasya ug kaluoy." Ug mudungaw kita sa dagat sa gugma ug kaluoy sa Ginoo, moingon, "Maluwas ba ako pinaagi sa pagsalig sa Ginoo? Mura man og pamati nako, nasuko kaayo siya kanako ug dili ako makasalig kaniya." Dili ba gayud gihapon ka makumbinsi sa gipadayag nga pulong sa Ginoo? Ang giingon ni Kristo, si kinsa ang mosalig kanako maluwas.
He that believes in me shall be saved. Kinahanglan pa ba nga ition ang pistula sa pagkapukan nganha kanimo? Kinahanglan pa ba nga madunggan nimo ang makalilisang nga hulga sa Dios nga nagaingon apan ang dili mo tuo maalaot? Sama ni adtong bataa, makalilisang ang imong kahimtang karon. Sama sa kahimtang ni adtong bata sa atong ilustrasyon. Kung imong ibaliwala ang tambag sa amahan, ang imong pagkapukan sigurado gayud higala. You must do it or else you perish. Isalikway ang imong pagsalig sa imong kaugalingon. Mao kana ang pagtuo, ang pagbuhi sa imong pagbitay sa main track ug pag-ambak sa dagat sa grasya sa Ginoo ug ikaw maluwas. The very thing nga murag makapukan sa bata katong pag-ambak sa dagat, mao di ay ang bugtong pamaagi aron siya masalbar. O higala, tuo ug salig kang Kristo. Kamo nga nasayod sa inyong salaod ug miserabling kahimtang atubangan sa Ginoo, dangop kaniya. Duol kaniya, salig kaniya higala. Take it from us, dear friends. Kung musalig ka kang Kristo, dili gayud pakyas ang imong pagsalig. Makaplagan nimo ang imong kaugalingon nga pinasaylo ug maangkon nimo ang tinuod nga kalinaw ug kalipay diha kang Kristo. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong takna tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.